Nining orasan estulo niya karon si weather specialist Jumel Eclarino sa Pag-asa Mactan ato sang tagag pagtagad. Kumusta ang kahimtang sa panahon labi na nga ni ay bagyo nga nakasod na sa Pilipinas mga higala kagabi. Estulo niya ron si Jumel Eclarino. Jumel, good morning. Unsay latest sa kahimtang sa panahon? Yes, Atty. Rapel, good morning sa tanan ug sa tanan tigpaminaw kini atong latest weather update karong adlaw. Padayon natin i-monitor ang bagyo na nakasulod na kaninang 12:30 AM sa atong Philippine Area of Responsibility ug naay local name na Josie. 1,095 kilometers ang gilayon diha sa may silangan sa Eastern Visayas. Ug base sa atong latest na forecast track ug intensity, kining bagyong Josie dool kini sa atong boundary sa Philippine Area of Responsibility, mogawas kini o mo-exit sa atong PER karong gabi or ugma sa buntag. Posible pod kini mohinay into tropical depression within the next 12 hours ug mahimo na lang LPA, low pressure area ugma ug wala kining direktang epekto sa any part sa atong nasod. Atong weather conditions sa tibok Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu karong adlaw. Generally for weather kining init ug medyo igang na panahon, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-ulan ug kining mga localized thunderstorms. Padayon ta mag-monitor sa tamagi-issue ng mga thunderstorm advisories. Hinay nga to na sa kasarangan na hangin masinati sa Visayas, ug ang kadagatan malinawon nga to na sa kasarangan ang pagbalod. Temperatura sa Cebu 26 to 33 degrees Celsius. Ug atong Philippine Standard Time alas 6:49 sa buntag gikan diri sa Mactan sa Visayas. DOS. Jumer. Yes, attorney, good morning. Yeah. Kini ni ang at least kini mong bagyo ni sud kagabi mogawas pod karong gabi pero kumusta man? Di ba ni magdaog dako nga volume sa tubig? Actually, sir, wala kining direktang epekto sa any part sa atong nasod. So, atong mga cause ng mga pag-uwan is due to localized thunderstorms. Kini siya is layo o naa sa boundary na atong Philippine Area of Responsibility. And pagkagagawas kini, posible na kining mahimong tropical depression up to low pressure area. So far sa inyong monitoring, human makagawas si unyang gabi napabay-laing LPA nga inyo na monitor nga padong punsod sa Pilipinas or wala ra? Doon sa gawas ng atong PER, wala pa tayo monitor na low pressure area. And base naman sa atong bagyo na expected during month of July or at the end of July, 2 to 4. But si Josie is ikatulon naman kining karong July. So if in case na patay usa na expected before mahuman ng July. Pero sa atong tropical cyclone threat potential is by the week 2 kanang July 20 up to July 26, natay nakita ng mga possible circulations but diha sa ibabaw sa atong Philippine Area of Responsibility. Okay, salamat Jumel Eclarino sa Pag-asa Mactan. Okay, sa Pensa, salamat. Good morning sa atong tanan. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide!